Yawan. Ayaw laptikin. Ayaw taruga. Maritis ka ayaw ka. Wow. Maritis na. Guys, kita mo ng balding itong grabe kantukan kay gina ay lagi tanaw, hindi tapukan gina nila guys. Oh guys, mana guys ning tanaw guys kay Sada. Batik. Hey, dah mana bawal? Mana dah ni juga. Dia ni bawal kan itu. Dia bawal. oh guys, namikit artis talaga nga ako kay Nisi sumuso sa kayo dahil ni siya dahil Bawal ni. Dia bawal lu. Ha? Ay bali ni namo. Kumalat ni. Arang palayo tay. Palayo tay. Natin ni. isang gisoda ng balde guys nga ilang yung gitapukan nga tawag mo mga Nana. Sedang ada. Nomor di dia. unsa na siya Unsa ni? Mau? Alatay. Bakti oi sus. Bakit? Kau harus balik deh. Aku balik. Oke. Beli apa sahabatnya? Beli ya? Rasa makmul. Mapakan kan apa? Mapakan kan? Ayo yang mapakan. Balita? Hah? Balita. Apa aku nak? Mama enggak? Kita balita. Maaf. Segala. Bati. Oh, no, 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 no. Gatoy Marite. Ate. Saan eh? Ito. Saan na eh? Saan na? Ang tayo na ganito. No, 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 no. Ito kalita.
Ay, dili na. Bakit? Kuha na dire. Lay. Biyo na. Kadong. Kuha na. Ate. Sabi ko din. Ito. Bitaw. Ate din mo kuan na ni. Ha? Din mo dapat ni. Sorry na ko. Darang na. Darang na eh.